Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa ninyo. Manasap kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pag sa ulog nining santos nga misa. Haluin kami, Ginoo, kay nagkasala kami, kanimo ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kristo Kaloy kami, Kristo kaloy kami, ipakita imong kaloy ug luwasan kami, kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan, ug tungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himua kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa unang adlaw si katulong bulan, sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miabot sila sa desyerto sa Sinai. Mibiya sila sa Refidim, ug miabot sa desyerto sa Sinai, ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Muanha ako kanimo pinaagi sa bagang panganod, aron makadungog ang mga tao kanako nga makigsulti kanimo, ug mutuo sila kanimo kanunay." Ug gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tao. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Adtua ang mga tao ug paandama sila karon ug ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan labhan nila ang ilang bisti, ug mangandam sila alang sa ikatulong adlaw. Niadtong adlawa, ako ang Ginoo, mukonsad sa bukid sa Sinai, aron makita ako sa tanang mga tao. Sa pagkabuntag sa ikatulong adlaw, nagdalugdog ug nagkilat didto sa bukid. May bagang panganod sa bukid, ug nadungog ang mga makusog nga lanog sa trompeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tao didto sa kampo. Gidala ni Moises ang mga tao gawas sa kampo, aron pagsugat sa Dios, ug nagbarog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibuok bukid sa Sinai naputos sa aso, kaya ang Ginoo mikunsad man diha niini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno, ug nangurog sa kalisang ang tanang mga tao. Ug sa nag-anam kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moises ug gitubag siya sa Dios uban sa dalugdog. Nanaog ang Ginoo didto sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipaadto niya si Moises sa tumoy sa bukid, ug mitungas si Moises. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay ikaw daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Og daygon ang imong balaan og mahimaya o ngalan. Angay daygon ug bayawon labaw sa tanang katuigan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay ikaw daygon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kerubin. Angay ikaw daygon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Angay ikaw daygon og bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya og pagdaig hangtod sa kahangturan. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaig ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa pinimin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himiyan ikaw, O Ginoo. Unya ang mga tinunain, miduol kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong maggamit ka magsambingay, inigsulti mo kanila. Si Hesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya dungagan pa, aron maiya
ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, kuhaan pagayod, bisan gani ang jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako ug mga sambingay kun magsulti kanila. Kay nagtanaw sila, apan dili makakita, ug namati sila, apan dili makadungog, ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Propeta Isaías. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtanaw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingalig unyag makasabot sila ug mamalik kanako ug sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayod unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot. Maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, aniya kita karon dinhi nining ikaduhang adlaw sa atong triduom pagpasidungog kang Saints Mary Asili and Saint Anne Louis Martin. Ug dining atong pagpangandam alang sa ilahang kapiyastahan, ang atong Ebanghelyo, si Jesus iyang gipasabot ngadto sa mga iyang mga tinun-an ngano nga pinaagig sambingay siya makigsulti ngadto sa katawhan. Ug kini mga igsuon atong maksabot nga ang kining gasa sa pagtuo ang pulong sa Ginoo. Ang pagsabot ni ini usa ka gasa. Gasa nga iya sa Dios. Ug unya ang maong gasa buot niyang ipaambit nganhi sa matag usa kanato. Apan mga igsuon, unsaon man nga kita isip iyang katawhan, kita nga gihatagan ining maong gasa, mahimo gayud ang gasa nga magmabungahon diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Unsaon man nato pag-andam ang ato ang tagsa-tagsa kakaugalingon. Tinuod na idaghang pamaagi pag-andam aron mahimo kitang takos sa maong gasa ug makasabot kita sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo ug padayong gitudlo diha ug pinaagi sa simbahan. Naidaghan pero sa kadaghan tulo lang ang ako ang ipaambit. Pwede ninyo punan sa inyo hasang kaugalingong pagpamalandong. Tulo lang kay kung daghano nato tingalig ako pa'y inyong pasangilan nga mapas mo. So unsa may una kinahanglan mga igsuon nga aduna tay kanang kaabli ug pagkaandam pagdawat sa pulong sa Ginoo. Pinaagi sa pag-abli sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug sa ato ang tagsa-tagsa kahuna-huna. Kay maglisod pagpuyo, maglisod pagbag-o ang pulong sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon kun dili ta abli. Kana bang bisan unsaon nato
kung pagsimba bisag unsao nato pagpamati sa pulong sa Ginoo, kung sirado gani ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, mahimong kawang lamang ang tanan. Muna yung mga ingon nga naminaw ta pero di ta makadungog, nakita naagi pakita pero di nato gyud makitaan. Nganuman kay ang atong kasing-kasing ug gunahuna sirado naman. Kana bang dili andam nga mudawat, kay dili sad andam nga mubag-o sa kinaiya o sa taras o huna-huna. Ikaduha mga igsuon, kinahanglan usab wag tango nato ang mga babag sa pulong sa Ginoo. Wag tango nato ang mga babag nga diin maoy mupakgang kanato sa ato ang kanaganing atong tang pag-focus diha sa pagpaminaw sa mga pulong ug mga pagtulunan sa Ginoo. Unya unsa man kining mga babag? Daghan kaayo mga babag ug kanang mga mainguntang mga makadistract. Una, ang kining atong mga gadgets. Kung dili nato husto sa paggamit, mahimo ning babag. Kay sumagod kanang inigsimba nato, kanang pananglitan sa pagsimba. Bisan tuod nagmisa, ganahan sad ta nga magsige lang gihapon og kakha sa tuang cellphone. No, nya moingon rule, ikaw lagi padre, nagkakha man karon sa cellphone, agihimo man nina kong kudigo. No, mao na nga nagkakha man kog sinuot sa cellphone, narang gadala man kog cellphone. Nganuman kay kundi sa din ako dalhon, mawagtang man sa ko sa focus. Kundi din ako dalhon, bisig unsa na lang akong isulti, hangtod maabtan tag alas 9. So muna nga, kanabang usahay, bisan naa tuod sa sulod sa simbahan, unya, kanang naa sulod sa simbahan, imbis before magsugod ang misa, kanang musayo-sayo tag-anhe, pangandam sa ta, ngayon abot na to, dayong di pa magsugod ang misa, magampo, mamalandong, usahay, subo nga pamalandungon, tinuod sa iyo ta naa simbahan, pero samtang nagpaabot sa misa, nang libak sadta. No? Unya, makaingon ta nga, andam ko nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Nga, pagdayon nimo gani, unya inigdayon, nagrigor man imong nahuna, unsa, kay ito iyang pasabot, no? Unya, usahay gani, makablit ka, Mari, oh, Brad, no? Unsa gani ito imong buti pasabot? No, kinsa gani ito siya nga katong nangkuan awan nawagtang na nahanaw na ta sa ato ang focus. Sumuuna nga kinahanglan atong wagtangon mo nang importante ang preparation nato kanang magampo ta, mosimba ta. Importante ang pag-andam sa ato ang tagsa-tagsa kakaugalingon, tagsa-tagsa kakasing-kasing ug gunahuna. Unya lain pa sad naatuod ta simbahan. Pero ang atong gihuna-huna, samtang nag-ampo ta, ang atong gihuna-huna, ang mga trabahoon nato sa balay, sa atong opisina, diin ta nagtrabaho, sa negosyo ug uban pa. Munay giingon kaniadto sa pirmi na kong madunggan sa mga maestra nako sa una pag elementary ug high school, moingon dayon nga kana bang physically present. Unsay sumpay ana? But mentally retarded o sana mentally absent. Wa diha sa huna-huna naa nagtanga pero ang huna-huna tuwa sa gawas. Nya usahay sad naa sa balay, samtang nagampo naa gyud mga distractions. Nakasuway ko ning sabat kog pangadji, nindot kayong focus, nindot kayong pangadji, maghimaya ka Maria, nindot kay pagkakon ba kana bang puno ka sa grasya ang Ginoo manaa kanimo. Uy, ang iring ang inununan, no? Pagkapait na lang nganuman kay samtang nangadji inununan na dai gihapon ang gitan-aw sa mata mo nang pagkakita sa iring ganing ukab tingali sa kaldero mo na nga na-distract, nawagtang sa focus mo na nga importante kaayo ang kanang atong wagtangon ang mga obstacles o mga distractions nga mo ay makapalingla ka nato, makapawagtang ka nato sa atong focus ngadto sa Ginoo. Ikatulo og katapusan.
sa introduction. Kinahanglan sad atong hulmahon diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ang usa ka manggihatagon nga kasing-kasing o kasing-kasing nga andam nga mudawat og kabaghuan isip tubag sa gugma sa Dios. Unsaon man nato mga igsuon pag andam ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon ug tagsa-tagsa kakasing-kasing ug hunahuna, mo na nga importante kaayo nga kanabang andam ta nga mubag-o sa atong kaugalingon. Dili lang taman ra nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Dili ra taman lang nga makaingon tang mubasa ta. Dili lang taman nga mupaambita, kundili andam sadta nga mubag-o sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Aron ang pulong sa Ginoo makapuyo gayo diha sa atong kaugalingon ug mubag-o sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug nahuna ug pagkanindot kun adunay kabaghuan aron sa ingon ni ana nga paagi mabag-o usab ang dagway sa atoang katilingban. Karon mga igsuon, sa ako nang giingon kaganina, ikaduhang adlaw sa atong Triduum pasidungog niining duha ka mga santos magtiayon, si Maria Siliag ug si Luis Martin. Nindot kaayo kay ang ilang pag-andam sa ilang kaugalingon, pag-cultivate sa ilang kasing-kasing hunahuna, pagdawat sa pulong sa Ginoo, ilang gipaambit ni ngadto sila mga anak. Nguna nga kung mubasa ta sa ilahang kinabuhi, nindot kaayo. Inahan kinsa kanining iyang anak pod nga sikat kay nga santos? Ha? Tubag sad mo diha kay kapoy man kay sige gyaw-yaw kamo na lang sa diha oy. Kinsa ngalan ka ha? Ha? Kinsa Jima? Kinsa ngan? Si Therese di ay. So si Saint Therese, no? Iyang mga anak madre. Ngano man, nindot kayo nga diha sa pamilya nahulma. Mauna nga kamong magtiayon. Nindot sa kayo nga ang iyo daing papel isip magtiayon. Dili lang sa diay paghulma sa inyohang kanang kaugalingon. Nga moingon ka nga maayo kay kong papa, maayo kay kong mama, kay unsay gipangayo sa akong mga anak, ako gayong nahatag. Ang pagkamaayo di ay nga ginikanan. Dili lang makahatag sa kanabang mga kalibutanon nga panginahanglan ngadto sa mga anak, kundili usab ang paningkamot nga ang mga anak mahimong haduol ngadto gayud sa Ginoo. Mauna nga kamong mga ginikanan, hangyoon mo nako nga madomingo dalhag yun iyong mga anak sa pagsimba, ilabi na kanang gagmay pa. Kay inigkadag ko anak, nindot man kayo nga ikuyog na ninyong mga anak ninyong samtang gagmay pa. Nindot kayo na, kay inigkadag ko anak, lai na may ikuyog. Nindot kayo na sa gagmay pa, iyong gunitan, ang ilang mga kamot, aron makasimba. Magkuyog, gunitan ang mga kamot sa pagsimba. Kay inigkadag ko anak, lahi naman sa'y mo gunit. Sumuna nga hulmahon samtang gagmay pa. Ug mao nay papel ninyong mga ginikanan. No? Usahay ra ba ang mga ginikanan? Proud na kayo basta ang ilang mga anak kamao nang mogamit og cellphone. Unya ang mga ginikanan tudluan din ang mga anak og close open. No? Nindot kayo kay ang bata makamao ng close open. Nga usahay pod na apoy mga ginikanan ambot lang kag naunsa pod dayog ingong unsay problema ni mama ug ni papa. Ayaw nagapil-apila ang iyong mga anak sa problema ni mama ug ni papa. Tudlui sila unsaon pagampo. Bahalag di na sila kamao mo close open basta kamao na nga magampo. Kaganina before ko nagmisa dito ko sa mga bata ni kanang nas ni Padre Pat, nung di skilid, unya bagbagting sa Angelos. Nangadji din sila sa Angelos.
Nga nakita nako ang linglid dili tiguwang kundili bata usab. No nindot kayo nakamemorize, binisaya nakamemorize sila sa pagampo sa Angelos. Kanindot paminawon sa usa ka bata nga maggiya sa pagampo. Sumunang mga ginikanan, tudluig ninyo ang iyong mga anak sa pagsimba, pagampo, mo na'y dako nga obligasyon. Kay aron sa ingon ni anak nga paagi, magtubo sila nga adunay kahadlok sa Ginoo. Nga kahadlok dili tungod kay ang Ginoo mohimog punishment, kundili kahadlok nga mohimo og mga sala tungod kay ang Dios maayo og manggiluyon diha sa kaugalingon. Unya, kana sang katapusan ako niyong hangyo, mura na nig personal na ginang kayong hangyo, ayaw sa ninyo ipanghadlok ang inyong mga anak sa pari. Nangatawang mga ukoy ay. Nganuman, kasagaran sa mga inahan, unsam gaysa namong mga pari, nga inyo man may ipanghadlok sa inyong mga anak. Dahig ingon ay, kanag yung usahay, dahig ingon, sige, di ka mo hilom, ay ipadati kang padre. Uy, dili in taon may kidnapper, ha? Unya usahay pod, mo ingon dahil nga, ala, hilom, kaya na ipari. Anong inyo magyuming ipanghadlok? No? Hangyo lang ako, bisig ingon, ani ni akong naong. Ayaw na sa po yung taong kong ipanghadlok. Uy, nga man, kay unsa may naa sa magtubo ang bata, manggod, nga yung hadlukon ug pari, iyong hadlukon, magtubo gyud nga ang pari, maldito ang pari kana bang angay kahadlukan mo na nga inig pangumpisal sa mga bata, magkurog ang mga bata in taon. Samot na nga wa tudlo sa mga ginikanan, inig pangadji di magkadimao musamot og kakurog. Hangtod dihay bata nga nangumpisal in taon, ambot lang unsa naratol in taon to tingaling bataa. Kay ako kung gipangutana siya ang klarohon tanidong nangumpisal kanako o nanambag ka nako, kay giignan ko sa bata, bendisyon ko, Padre, kay ako nakasala. Padre, dili na ka magtubag-tubag sa mong mama, ha? Dili na ka magbugal-bugal, dili na ka mangawat. Ay sa dong, klaruhon tanidong, unsa man nangumpisal ka nako, nga naratol in taong bata, nga naman, ipanghadlok man ninyo. So, tanawon na to ang mga ginikanan ni Santa Teresita, o St. Teresa Child Jesus. Nindot kayo, kay wa man niya gipanghadlok, ang pari, wa man gipanghadlok nila. Muna nga, si Santa Teresita, ning adtog yun, ning duol gani, wa gimahadlok, miduol yun sa satong papa, pagdiha siya'y kay gayunan. Nga naman, kay nakita niya nga ang mga pari, ang mga obispo, ug tanang nag-alagad sa simbahan, dili angay kahadlukan, kay adunay gugma. No, mo na nga hangyo na nako mga ginikanan, dal agyo ninyo niya ayaw mig ipanghadlok aron sa ingon ni ana ang pagtuusad nga nadawat sa bata panahon sa ilahang bunyag makultivate pod, mamatuto og kinsay mo matuto niini, kinsay mo bisbis niini kamong mga ginikanan. Mo na nga sakit pod nga kamatuoran, daghan pod baya sa mga ginikanan ato sang iampo kay musimba lang ko magpabunyag. Mo nang ako sa gani magbunyag ko, human ako bunyag, mulipot ko sa Kristi, muhilom ko kadiyot ug magampo. Moingon din ko ay Ginoo, mamanghuran unta taon dahin to katong akong gipangbunyagan aron makasimba na sad ang mga ginikanan. So mo na nga ako mga pagampo mo nang sunod tuig na napoy magpabunyag, pero mo na itudloan jud. Mao ni gipakita nato nga ehemplo yano nga kinabuhi sa duha ka mga sa usa ka magtiayon nga diin iyang natudlo ngadto sa mga anak og sila nahimong santos og dili kay sila lang hasta ang ila usab nga anak. Kay ang pagkabalaan magsugod diha sa pamilya. Amen. Nindog na ta kay gutom na. Si Kristo mao ang magpupuga sa liso sa pulong sa Dios. Tubago na to ang iyang buhat pinaagi sa tong pagampo ngadto samahan. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami.
nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mahisama sa tabunok nga yuta nga mohatag og gatusan kapilo nga ani. Magampo kita. Patalinghogi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios og sa iyang mga lungsuranon. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang dili mapugngang ambisyon o kahakog, dili gayud mutuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi kami. Ngay muuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nangamatay makadagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit. Og sila nga nabugatan sa gaguol malig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Magampo kita. Ginoo, patalinghogi kami. Langit nung amahin, tabangi kami sa pag-ila sa liso sa imong pulong nga naglihok dinhi sa among kinabuhi. Dili gayud unta kami malinga sa mga kabalaka niining kinabuhia. Hinuon, aktibo kaming mga lagad ug sa ingon, mamunga kami abundang ani. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako kang inyong sakripisyo. Dawaton sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawatan das kinuhon sa kabiso gikan sa imong mga kamot, alang sa dayo pagmaya siyang ngalan, alang usab sa tong kabuslanan, usa tibuki ang santos nga siban. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta ug dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasao kini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang bayaw Luis kinu. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahom. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dagiunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gadikaw o Ginoo, hangtuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas,
mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaos, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo magkagagahom nga mahain. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa amahan. Gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Tanan, amahan namo. Nakas sa malangit, pagdaigon ang mong ngalan, maabot kinamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinisita maingin sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinanua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami malaumon, pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Sa imo man gingharian, ang gahaw magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa,
ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Nasa puno. Ipakita ta ang timaan nga kita managsuon panagdait maanaa kaninyo. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios, nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ko ang kanimo makalawat kanimo. apan pamulong lamang o mamayo ako. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag unta kanamo og bag-ong kanasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Akong gihangyo ang mga magtiayon nga niya karon dinhi sa pag-anhi sa atubangan alang sa linain nga pagbindisyon. Mga magtiayon. Ari mos tubangan ay mo kahadlok nga mahibalaan nga minyo na. Ikaw, Chard. Mangita pa din siya. Magampo kita. O Diyos nga nahigugma kanamong tanan, maghatag unta kaninyo sa iyang labing pinili nga mga panalangin ug magpuno sa inyong kinabuhi ug kalipay. Magiya unta siya kaninyo diha sa iyang mga dalan ug magdala kaninyo nganha sa iyang himaya. Ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo magpanalangin kaninyo diha sa kanunay ug sa usag-usa. Ang inyong mga pulong ug ang inyong mga buhat mahimo untang panig-ignan ngadto sa inyong mga anak ug maghatag kanila usab og kadasig sa pagsunod sa pagtuo nga ilang nadawat sa bunyag pinaagi sa inyong paggiya. Amahan, kining mangaong bendisyon among gipangayo pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa puno. Manalangin kaninyo sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat, Sri. Ngayong gabi kaninto na